I have something to say. Bitaw, time sa. Base sa sobra niyong paningkamot para sa imong kaugmaon, tinanong ta mo ugmaan. Ang pahaway sad. Bitaw, bahala di ta maugmaan. Ay, basta naalang kita gikaon, naningkamot lang kita. Unsa man nasad nato maugmaan ta pero kasigir gyud tag miserable, sige tag pangita og kanon, sige tag pangita og paningkamot gyud ta. As in struggle gyapon ang kada adlaw. No? Munang paningkamot jud. Ay jud tuwa ng pahuway kay magsitag pahuway papahawayon na ta sa kuan. Papahawayon na ta sa dayon. Bitaw mga igsuon, have a break kung kapoy na gid kaayo, no? Kung kapoy na jud kay mga igsuon, have a break. Di man kinahanglan mag-break ka, mag-travel ka nga dako na kay gasto ato kag sarga o asa ka tungas bukid, ato kas dagat, kay unlimited gid mahatag sa kanang environment sa nature. So naka-notice mo nga kung magpermi pud tag atubang sa atong isigkataw, sa atong panimalay maglabad atong ulo madugay labirag kita nga munas ginhawa sa kinabuhi, maglabad atong ulo pero ato kag nature unlimited yun ang ilang mahatag. So mao na siya nga akong imo huna-huna nga murag drain naman kay ka, stress naman kay ka nya imo nang gipahimungtan imong mga pinalangga sa kinabuhi, lakaw, pahuway, and take time magbuni-muni sa imong kaugalingon didto sa dakong patag, dito sa dakong babaw. Antay ka kung stress na kay ka, magpataka na lamang ka og kanang response, isug kay ka nya pahimungtan na sara. Ritsor man kag ingon ana ba? Ritsor man kag ana bang dili jud ka graceful nga mo bisag mo ingon ta nga ingana man gid may magistoryahanay dili mo gina nature oy kay kabaw ka kung kuan ba gid ta mo igsoon slow mo ba gid ta unsa man ana kung maayo gid tag buot pero stress kanita mailan gid to mamangit din bisag kinsa ra kay mangutana nato kontra na dayon tanan muna nga kung na-adjust kung feeling nimo stress na magid kay ka oy di man kinahanglan magasto ka oy dala ka ginamos dito nya kanang magluyang ka putang talang og patuyak luyang iguro pod nimo dito kung kaon ka usara kanang kinahanglan gid ka ikaw usar kanang kinahanglan gid ka nga ikaw ra usara ba kanang need jud kag time sa imong kaugalingon kanang ingana nga ganahan ka nga usay gud ang hilom makahil man gud siya makahil gid siya kun hilom kaayo ang palibot nya kanang makaginhawa kag kanang maayo nya makahatag nimo ana is nature gyud ang nature gyud makahatag nimo ana nga at least one in at a time or dili mag swimming ka kanang layo jud sa dagang tao kay usay gyud ang tao stressful gyud ang tao mga igsoon nga mas stress gyud ka ba kay di mo ko kakabaon sa joy ilang mahatag whereas adto ta sa nature unlimited ang ilang mahatag mga igsoon so happy gyud ang imong life kung mas ma-drain gyud ka sa imong stress kung labi ka na usahay toxic ang environment gikan ka sa mga kanang problema gikan ka sa trouble gikan ka sa toxic environment or mga issues kanang train your mind to be calm and then dapat imuhag yung tagaan og time ang imong kaugalingon to heal nga to get back again to fight again no kanang number one gyud mo nga fight is dapat prayer gyud ang number one nimo nga fights no one very effective nga solution to be successful mga igsoon is you should know your fights no you should know your fights mahimo lang kang magmandaugon sa imong kaugalingon mahimo lang kang magmalampuson if dili ka mo care sa mga negative dili kay ka madaling mapikon di kay ka modaling response sa mga bati nga imuhang nasinati sa imong kinabuhi no kung dili ka kaayo mutagad anang mga unsay mga feedbacks unsay mga issues unsay mga topics nga mga gossip no anang mga tao ganahan kay na sila nga tong mga tawo walay lingaw sa kinabuhi ganahan kay na sila og karambula ganahan kay na sila og mutok og mga nonsense nang murag kuan kay ilang dila ba murag uhaw kaayo long kay sila sa mga dautan no? Sa mga kadaot sa mga ngilad nga mga panghitabo nga makadaot sa imong isig ka tao kanang naadyo koy naamagid na ijoy tao nga ako nakuha na ng anak lang siya dire then manabian ng mga chismis gani nga wagid ko duol kay ko dira pero wadyo ko nakabaw unsay wa ta kabaw gichismis na daitas mga tao kanang
galakaw na ditang way ulo, pero the important thing is you know how to deal with those kanang negativities nga di mo ginaangay i-welcome nimo kay as long as you know yourself, ikaw mo dyan nakabaw sa imong kaugalingon, ikaw ra gyud nakabaluan. Remember to take good care of yourself munang have a break, have time to be alone, to be dito sa day lingkod sa mo, to rest, no? Instead of madto ka dito i-confront nimo kung how to ana mangita ka di na lang na sila, no? And then take time for yourself, mo gina siya pinaka importante.